Tik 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 tik. Oops. Ay, ay. Ay, saba. Ayaw saba. Ay, ay, saba. Yun sa may mo ng manok, Gibhard. Unsa man lang nimo? Ihawon, ihawon. Parang ihawon man nimo na. Abot akong mga barkada ron. Ka Ihawon akong manok. Piso pa no? Kaya na ni. Kaya man nimo na basta barkada, andam tanan bisan pag di pa pwede ihawon, ihawon basta barkada. Pagbuot man ka, di man ni mga manok. May ikaw nagpakaon na ni. Pagkaon. May pang barkada ihawag manok kita nga gusto ta mukaon di ta pakaon no na manok. Paghulat sa ba? Ang imuha piso pa. Piso. May pang barkada de palanggaon ihawag manok kita ani bisan. Kailangan panagsara. Magsudan tag di ta pa. Di Ihawon na pwede, manok. di pwede nga. Di na ako na sila hawag manok. Kay panagsara mo anhi dire. May magtaga duol ra na, wa taga lagyo man na. Maduol. Kabalo biya ka ng mga high class kay na ano, di na mga og ginamos. Ano sa mong mata pa kanon paggulay de mo nganong ang manok Di kay mo kaog gulay no. Ang gusto nila manok nga Bisaya. Kaya ako pa man nabarakon, kaya ako man ang ibaligya nganong ipaihaw man na nimo. Ano magbuot-buot man kag ikaw mo pa kuan ani nga ako aman ni. Ako may nag malitan ng pagkaon, nganong imo man ang kuanon. Ikaw naman pagkaasa gikan ang kwarta, ako ang gihapon gikan. Igo ra ka nagpalit, pero ako ang kwarta. Oh, Ibalik ako na ang gihapon. dro, ibalik na dro. Ano ibalik man ko ni? Dili pwede kay padulong na sila, ihawon ako ni. Gulong ko ni lihok. Barkadahan, ihawan mag manok. Ay na, wa kay labot kay di man na imuha, di man ikaw nagbuhi ani. Ibalik na kaya ba? Ibalik. Di na lagi kaya ko. ba? Ibalik ba? Ano magbuot man ka? Isunod lagi nagbalik na kay gagmay Ayaw. pa kay na piso Ayaw. pa man na oh. Akong mga kauban, kabalo ka akong mga kauban, lagyo kay na. Ang ilang anhi dire, ang tuyo nila dire kay mukaon og manok. Ako na tong gisaaran, di na pwede nga ibalik ko nila. Awa man ko nimo gibhart. Mao na nakoy katungodan na og moingon kog dili ipaihaw. Ano? Ato bitong bago kong nanganak wa ko nimo ihawan og manok, ka dapat ihawan man ko nimo og manok gi. Ano ko nimo? Kapayas gitunuan, gibutangag kamunggay nya kanang mga barkada nimo. Ihawan nimo og manok. Ano magsige man kagyaw-yaw nga ako maning manok, wa man kay dapat iyaw-yaw ani kay ako ano ba kasi ko ano nga di ko kabalo mo pakyas og saad. Ya isa pa ako mga kauban mo na pinakauna nga motabang sa kuha. Kamo di gyud mo kabalo motabang og magkalisod ko. Ay, gay grabe makasali kong makaistorya, grabe sa Usa may kuot-kuoto na to diya walang wala ta nga maura na itong gisaligan ng manok. Paghulat ba kay imuha padulungay papiso pa imuha ba maihawan man ka pero dili pa karon. Mayag sunod adlaw manginahanglan tag kwarta usa may baligyan na to nga giya Ako na'y bahala ana. Gimanage na ko na tanan. Gimanage. Balik na dira. Di day ko, ako mga barkada padulong na ihawon ako ni. Ano? Kapisaw pa na. Sige kag yaw-yaw diha may pa nag-init kag tubig didto. Ilakwaan ang taod-taod. Ibalik na gina dira. Pag init ang tubig dito, kaya akong mga barkada, padulong na to, ihawon ako ni ron. Di ka mag init og tubig dito, ako lang mag-init og tubig. Sige kag yaw-yaw, daghan pag yaw-yaw. Ibalik na wala ka. Ani day ko, ako ani. Ya, tay bro, kalibangon man ang ko. Hangon bang? Ibang sa kos baglutan ron. Sige, Tama-tama pa mahabwaan akong tiyan ba kay mag-ihaw ba manok si kwan ron no. Si Ashley? Kumpare na to. Lagi ba ba? Yaman to tangon. Ato gani ta. Sige. Wala ta ko diya kalibangon. Oh, sige. Urat ko na rin. Ya, mana kang libang? Sultian ay na. Dito? Tama po. Mo man gud ang ingon niya. Kung adto mo diri sa balay, ihawan jud daw ta niyag manok. Ingon niya. Oh. Sakto kita ra pud do ha. Ah. Ta. Ayos ta ron. Pre? Yo. Pre! Yo. Pre! Ah, nara. Oy, pre, nana day mo? Ana kaniya. Saan yung manok pre? Wala akong giingon sa inyo ha ba? Ay, mo na yung ihawon. Mag-ihaw taron, pasensya kay mo kadaghagakot diri sa mo kay ulan man gud. Binakong na ihaw na ba? Ano ba oh, halang ba? Di ka takasaban anak ni. Ay dili as under mo ko na akong asawa gud. Ha? Under ako na. Wapo na halang-halang kay murag medya kilo pa mangguro na eh, 3-4. Di ana na akong dalonggan sa akong asawa ganiya no kay ni palag ganiya. Pasig kasapan ta na, di ba ko ganahan? Under ko na. Ha? Sira kay na sa kuha. Down ra kay na. Anong ba kay? Lagi, dili lagi na ako'y bahala. Kini pre, kaya ni tulo ra man bitaw ta. Wa may labot akong asawa na. Langon naman. Di mo kaog manok asawa. Tama gyud ni pre. Mga 3-4 na yun siguro ni. Kana. Sige. Pwede na ni. Kaysa Yan na. basig kinawat ni una pre. Dili amo ani pre, binhi Kanang- ako ni ba. Pagkakauntag kinawat ba? Dili, ako ani, pre. Ha? Dako na ko gasto ani ba. Gituyo ko nigbuhi kay kabalo ko nga muanhi mo diri kay ganahan mo muka og Bisaya nga manok. Sakto gyud ka, pre. Ningon biya mo no nga basig na kay manok sa inyo ha. Di mo na ni. Sige pre, lingkodin lang sa ninyo dire, pre, kay magkuan sa kuan sa sunod. Ha? Ah, Lingkod-lingkodin sa inyo. Oh, ina lang. Gyud ka, pre. Lingkod-lingkodin lang sa inyo, pre, ha, kay ako sang manihoon ni sulod ha. Ah, sige, pre. Me, pag inilag tubig dami. Sakto tayo. Eh, pag kuan na be. Pag lungag na diha kay ihawon ako ni manok ron. Ikaw ni maglungag diha ay kung pa lungag-lungag Ano ba? Kuan na kay ako mga bisita ko niabot na. Pag init sa tubig diha be kay Ikaw ni mo init diha anong ako may painito nimo. pag init og tubig ba? Mura kami nang ano manok be. Sing bayhana ni nga. Kaglalis man. Nya. Dayon ta. Tayo, tabot tayo diri. Ay, kanang ta. Manok ba mura man kag mini man tingali kang bayhana ka. Dili lagi Ano ni manok pwede be? ihawon, dili lagi ni pwede ihawon. Mura ba kag naay gasto ana ha? Saan na gasto nga? Ami na be. Dili lagi ni pwede ihawon kay piso pa di. Kung ihawon ron. Ano ba? Anong ihawon? Ami na ba? Ako man na. Ay, Ang bilang manok ba? ay lagi. Anong ihawon ihawon man nimo ni mga piso pa man eh. Ay kung pasaputa ba? Basta Ano manok? Wala una ha, pagpanganak na ko, wala ko nimog ihawag manok, gilutuan ako nimog kuan kamunggay og Ano yung manok? Kapayas niya, kayahan ang mga tawanan, kayahan mo. Uy, kayahan ninyo no, ihaw-ihawan mo manok. Happy kay mo. Ayaw ginganaan ng mga amigo nako. Ah, dili lagi. Nitabang biya na sila dire. Siya ni tabang, unya ako dire, nga asawa nimo wa, taga gitabangan dire. Ay palabihon nimo ng mga barkada nimo, ihaw-ihawan nimo og manok. Sa man itong Piso kuan. pa ni ba, di pa ni pwede ihawon. Katong hapit na naputlag kurente sa ilaha ko nanguhag pang nangutang ko sila. Ano, kay ikaw nagkuan og kwarta niya anong ang manok ihawon man nimo nga piso pa man eh. Abi na manok may kay panagsar ni sila makakaog manok. Diyan ko ni. Pre, pasensya kay mo. Kaya kay kuan. Ay si kuan diya kay kaya kaya na nila no. Ha? Ayaw mo panglakaw, ayaw mo panglakaw. Ay, na, na, na. Abi na manok ba? Ako ni, buyan ko ni. Dili lagi pwede oh. Oh, piso. Uyag boy ani mo na, makuha pa nimo na. Bukodon nimo. Piso pa lagi ni. Murabig. Abi na be. Piso pa lagi ni ba? Abi na ba? Ay pagay ko ulo ba? Balik. Mini makang bayhana ka. Abi na be. Dili lagi. Abi na ba? Dili lagi. Abi na ba? Ayaw na nang ibutang niya ka. Dili. Way mo ihawan na ha. Kaning bayhana ni. Way mo ihawan na. Way mo ihaw. Ay pagbuot ha. Ay Lakaw na dito pagbuot. be, lakaw na dito. Kay kwaong nagbalik na. Ah, okay. Sila. So, what's up, mga katando? So, before we mag-shoutout, tayo kalimot sa mag-follow sa mga Facebook page doon tong lakad kayo. O nga ba na page si Grace? Oh, sa kong page, Gracia Gotera. O, shoutout di ay kang An, kay Mama diha sa City Tinago, kay Vivian, kay Rosel Ann. O, sa tanan-tanan-tanan na taga City Tinago ka naminaw, shout out. Oh, shout out ko dahil sa pinakagwapa ng mga advisor no, kay Ma'am Divine Grace. Shout out mo, Ma'am. Shoutout, ma'am. Og shout out to ka Pasadilla, shout out kay Jedel, og shout out kay Kabanday, pinakagwapa na sa kwan. Section B. Okay, shoutout kay Nance Garcia, kay Dinerlane Larno Loma, Lamparas, kay Lane Abarte, kay Bibi Dane Domingo, kay Annabel Salvo, kay Iresa Piwang, shoutout Nati Mudazan, kay Robert Santins, Francis Bangado, shoutout kang Mi Derek Sinopia, kay Jocelyn Ridgaldo. So, we kanin nag-comment sa tuang Facebook page, guys. So, kung gusto mo ako pa-shoutout, comment lang yun balyado. So, ay kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page o pag-subscribe sa muang YouTube channel. para updated mo sa muang Video. o kanalang Daghang salamat.